Hello mga ka-listeners, maayong hapon o ang oras alas 5:46 no, balhin ko posisyon kay medyo hapit na mungit-ngit no, hapit na alas 6. Nya landag-landag pa rin dapitan nga side. So dirita. Nya padayon tagbasa sa mga comment mga ka-listeners no, kay wato mo magbasa sa No Limit ang Iri no ang mga comment no. Na dirita padayon basa sa comment aning Digong part 12 no. Ang una si Buyet Kibiti Senior, nindot kayo ang storya basta si Generica Bidad ang muhimo. Anyway, keep always enjoy recording idol listening from Cebu City. Salamat kayo Buyet Kibiti Senior no diya sa Cebu City niya. Naminaw siya sa maghulat may buntag pa kang moabot eh. Salamat kay Buyet Kibiti Senior no. Unya si Jake Kalunsag, Sir good day po. Wala pa ba-update sa Digong Kanto Boy, God bless. Mauna na no, part 12 no. Salamat kay J. Kalunsag sa pagpaabot no. Si Mihias Lode, Tulo ka Heart. Tagtulo ka Heart niya yung comment. Salamat kay Mihias Lode. Nya si Marisa Wenceslao Ilaida. Makahilak, mapunta sir. Oy, luya sa bata. Salamat sir sa pag-upload. Magiging luya kayo no. Kining No Limit ang Iri nga drama no. Luya kay si Basilio, no? Uy, sakit kay sa dughan, o labi na itong mag-ina sila ba? Namatay ito na yung mama, tungkol sa kaguol kamingaw, nabuang pa yun, no? So, diyan nakita siya tungkol sa kalipay, Pasko, nabagyot po. Pati sakita yun, no? Namatay adlaw sa Pasko, yung mama niya, kuan, mupay pagkita nila, naulian, gikan pagkabuang, tungkol sa kalipay niya. Luay, wa makita ni si Crispy, no? Sakita mahamit sa ako gisakitan ko namin mga ka-listeners murag kumuto no kasing ning No Limit ang Iri nga drama na naa pa mga panagdaog no. Si Raxton Cold kadako sa meaningful sa storya sa No Limit ang Iri tinuod gyud ay ang Pasko para lang sa mga kwartahan kaniadto bisan karon na ay pay pangitabo kaluoy sa sinapit nila Sisa ug Basilio Crispin namatay tawon tungod sa pagpanagdaog sa mga Espanyol. Kaluoy sa mga pobre nga nangita og katarungan para sa atong bansa hangtod karon mao lang gihapon walay pagbag-o ang atong bansa sige gihapon og away. Emoji nga naglagot na murag ning kalma niya ay bata nga sticker no. Salamat kay Raxon Cole tinuod yun no. Hangtod karon nagyapon ni mga pagpanagdaog corruption yan na. Uni gubot kayong Pilipinas no way uha kayo ang mga pangulo way klaro. May lang sa saad, kita ray giilad. Lamig na tuman pa, katong 20 kilong bugas, kay magandaan sa paminaw, kay magkaon gitag, di na tayo problema, kay 20 kilo ragod, pero wa madayon man na. Naalagi po gipagawas ng 20 kilo, di man po sa kapalit sa tindahan. Mapili naman po itong makapalit, na, kaita. Yan na ka, inhustisya, yun, no? Di makatarungan, mga pobre. Mo'y nanginhanglan pero makapalit kasagaran kadto nung na kwartahan pangtaguan pero nung gabagabaan mga listeners kay mga balita bitaw na pila ka sako nga nadaot tinuog bugas yung nana no magagaba gyud ning taguan ng mga pagkaon ay musuko kay ato lang yung gikuan ba nga sakto ning comment ni Raxton Cole no nga nagay kuan ba nga pagpanawdaog ba. Si Edwin Pancho, hulat ko part 16 bus dyan. Nung sana ni si Edwin Pancho, nabot na mag part 16, no? Kung episode na, labay na tas part 16. Kung by episode pa na, labay na tas 16, no? Pero 12 pa taon, karon no? 12 pa. 12. Sunod si Ceci Morales, pila na card, dito card, o emoji nga nagpahiyom nga namula. Salamat kay Ceci Morales, no? Magkaroon pa ko bantay ni comment check balik mo. Salamat guys po paminaw sa Ceci Morales. Si George Castillo request idol ko tong drama nga naa si Wasay kay makalingaw kay ito wala lang ko kabalo sa title. Pasensya no kay wa pug ko ka kuan na nino ko record ba. Si Imalin Hatigo Hoy kamo ba kung maghimo gani mong drama sunod ang katapusang sumpay kung magkadayon man sila butangi pud og sumpay nga gikasal sila nga nakadungog mi. You mean kana bang pareha ba nila ani o an Hector nga magpakasal daw sila pero wala mi kadungog boring man hinuon kay wala mi kadungog gikasal sila
But bitaw lagi po. Pero understood na ko na ito nga kasal gud sila, no? Problema lang kay nahuktan siguro oras na yung kuhan na maurad yung katapusan ba na lang gi-appeal nila og kuhan ang drama nga gikasal ka, no? Kumplituhan ko tapos sakto po na yung comment niya, no? Kumplituhan ko tapos pero di po rin mabitin ba mo naman. Murag we sure, no, we sure nakasal ba gwa, no? Dapat mga writer po, no, ila po nang isure unta, no, nga malipay po lang listeners pa. Maglagot na may noon, miski ending na. Malami ito papansin sa mga writer na taro nga sa ninyo kay reklamo mga listeners na. Nag-iubo na nun ko. Si Nilio Mood for the skip ko nimo Andrew, ambot nimo ang katawang emoji na mino sa Cecilia nga drama, no, si Nilio Mood niya si napay comment siya sa satisfying kayo giguyod si Monique ba sa lingawan ni Nilio Mood, no, sa papaminaw sa drama ang Cecilia. Unya si Jinky Bansing bati gibatian sa magulat ako gabaan si Lia di na lang na malikas na yung ubang comment na kinasakit nasakitan kayo ko biyato apilo ni malikas kay marag lain bad words, no, pero nasakitan ko na siya sa magulat ako tinojod kay sakit man gyud ha nya muna na, no? Murag usahay unfair kay ning mga drama pero napay tinuod nga istorya na nga ingana gid kasi nay nahitabo sa ingana ba nga wag magdayon sa dili man pwede og kanang sa tanang panahon happy ending, no, na nadyo may tabuan na nga dili happy ending mo na nga ang mga writer na kay baluan na ba palahion sa datong ending ba kanang sakit sa ending pero mo lagi kung daghan mang listener di tarungon na lang gyud kay hindi masuko anya si Mylene Maki kalagot nga drama abi nako kwaon ni rin ni atay sa nani namina siya sa magulat ako katapusan sa sumpay mga lagi makabitin yun yung dramahan sa ending nya si Dim Severino unta daghan ka nakuha na linya ni Kuya Helen lagi sa una tong usap pag ni mga balak-balak ba pero kuan mo gud maka-copyright man gud muna nga gipili na nako tong kuan mga makaya na nako ba sa pagdub nya disad maka-copyright kayo muna, no. Salamat kayo Dim Severino. Love Thyself. Karon pa ko mibalik paminaw ani since last 2022 wala pa man ni sumpay. Karon naa na gyud dali ara gyud budagan sa panahon oy with heart. Dali ra gyud ni dagan panahon. Naka-playlist ni ani nga drama, no, paminawala, no, balika lang aron maklaro nimo ang istorya, no, ilabong kumpleto na tong playlist, no. Salamat kayo Love Thyself, no, sa pagpaminaw sa dramang ani nya murag wa na tingali comment subay tagamay wa na gid mo to mga listeners di na maglangan paminawan niyo ang part 12 sa Digong Kanto Boy. O karon mahigala sa atong sugilanon nga naguluhan Digong Kanto Boy. Nindo dira may kontra. Babay kontra lagi. Ikaw, Miri, magikontra na ako. So ayan lang, para malingaw lang, sir. Okay, pero upustaan, ay. Pila, sir? Dili kwarta at ato isugal. Unsa man tayong atong isugal? Ang atong isugal, ma-okay kini ha. Paminaw ha. Kung mapildi ka na ako, magpakasal ka na ako. Unsa? Unsa man ha? Okay ra ba ka sa akong gipropose ka kanimo? Aha, Mary? Dili lang tingali ko, anak, sir. Oh, babalibad ka. Pagkaswerte ni mo, kukukod ako imong mabana. Ha? Basin wag ka mahibaw. Nga, ako'y bubugtong manununod sa katigayunan ni Daddy. I am a millionaire. Di lang ko na milyonaryo, sir.
Problema na sa asawa. What? Ang asawa manggod nga makabanag milyonaryo, kadaghan makonsumisyon. Oh, nga man ha? Tungod kay ang bana nga milyonaryo, daghan og bisyo. Sugal, alak, sigarilyo, unya, babae pa. Oh, come on. Dili ingon anak Bricks. Di lang gid ko na kondisyon na, sir. Lagi. Dadi. Iho. Dadi, ha? Unsa man? Okay na. Kay sugda na ang torneo. Dadi. Dili siya musugot sa akong kondisyon niya. Unsa ang maong kondisyon? Nga, kung mapildi siya nako, musugot siya nga mahimo na ko asawa. Very good. Ha? Unya, unsa man? Di ka musugot, Inday. Dili lang, sir. Kortahay lang. Ginagmay lang ba? Wow, kwartahay. Oh, come on. Miri, makikpusta ka o kwarta batok na ko. Oh, pero ginagmayay lang. Oh, come on. You crazy, ha? Nga good town nga makikpusta ka kwarta, ha? Unsa bantay dagan na nimo batok na ako in town. Oy, ha? Miri? Ayaw paniguro. Oh, come on. Tagaan ti ka partida. Magtanta ko sa samtang over the top ko nimo. Ayaw lang. Wa na'y partidahay. Bati nang dunay partida, good. Wa ti dungog, ana. Unsa? Saan naman? Ha? Kasabot mo din eh, ha? Makikukusta siya si Mary og kwarta babatok na ko tikong. Depende na sabot ninyo, sir. Pero dili ko gusto makikigpusta kwarta niya. Ang gusto nako nga ko mapildi nako siya, hihimuon nako siya asawa. Okay kayo. Sabi di ba, sugot ka? May mo kang sawang breaks? Di lang tikong, oy. Ay, ayaw lang ko, ana, oy. Oh, balibad ka mo. Gawas ka. Gwapo kay breaks. Saan kay now? Portahan pa yun. Correct. Dili lang lagi ko. Di ko gusto, ana. Kwartahay lang. Oh, come on. Gusto juga ka kwartahay, ha? Sige. Pila man ika-afford di mo, ha, sa pupustaan na, ha? 5,000 lang. Oh, what? Oh, come on. Sa samok man lang taon ka? Tori, Bricks, pinam day gusto ni mo pusta. Bisag pila. Sky is the limit. Ginagmay lang. Kung tawagan si Sir Gerardo. Okay. Tawagan ka ni mo si Mr. Gerardo. Ingna, 1 million. Di pa tingali yung nanakadako ang sugal. Dako na kayo, sir. Babae ko ni isa may musugal dako kaya ni. Pilay pusta. Sultihi lang ko. Oh, Mary. Unsay pong siya mong amo? Mupusta siya. Pila may ipusta niya. Itong iya nakadaog doon siya sa volleyball. Punahan po niya, iya ipusta tanan. Unsa? Posta siya, 1 million. 1 million? Ayaw, digong. Ayaw lang, mapildi siya. Paglaro di ay, for sure. Ayaw lagi, dakura kay na. Kabaw na mo, kita mo sa sitwasyon, babae ragod ko kontra ni Briggs. Mamanggani, pero may hagam sa pusta. Kwartahay pa. Di ka man kahamusugot nga, ang pusta, dako kayo. Na kung mapildi ka, musugot ka nga, himo niyang asawa. Na, simbak ko. Bisag yun ani lang ko, di ko mama nagtaong abnormal, uy. Mary. Sorry sa word nga akong gigamit, ha. Pero ako gusto kwarta lang, ginagmayay lang good. Ayaw pa pusta, hagingon anak kada ko si Gerardo, uy. Ako rin pusta. Ang akong daog sa volleyball, may akong ipusta. Kato lang 50,000.
Kanalang taon, Mr. Santos, 50,000 lang kuno taon. Okay. Ang importante, nga malingaw ang katawhan. Sige sir, mauna ni sila sir, duha ka round ba? Kay naon po na po, og 5 ang parisan po. Ha, okay na sir? Okay. Sugdi na yun. Dali, Maysan. Ako yun mismo ang mumasahe kanimo para makondisyon ka. Salamat, Dade. Kinahanglan nga ikaw ang mudaog. Oh, no doubt, ana. Dade, kikinsa pa man di ay. Sa ato pa, mudaog yung kaini, Maysan. Oh, come on. Of course, no? Klaro, anak, Dade. Mapildi na kong babae. Oh, come on. Mao man gani. Mao nga gi-challenge tayo ka. Kinahanglan nga mudaog ka bato kang Mary. Babae ko na. O niya, mapildi ka sa over the top. Mao gani, Dade. Mapildi gani ka, anak. Ambak lang sa taytayan. Dade. Gigil pagkatawa ko ni mo, Dade, ha? Unsay nakita ni mo, Dade, ha? Do na ba'y porsyento nga mo daog si Mary batok nako? Oh, come on. Wa, iho. Wa. Mary, naunsa mataw ka? Uy, patuga ba kag apil taon ga? Klaro ba kay ning duwa ang pakusog ni? Okay ra tingali tong balibol. Bula man tong giduwaan. Unya kini kay halaw ay palabuan na isa kusog man ni. Lucky good si Brex. Unya ikaw babae. Ay, katuwaan lang good manang kaya. Ha? Unya kay may pusta pa pag yun. Ay, di man po dinagko. Usay dili, uy. Ginagmay na ni mong 50,000. Daog man sa nako sa volleyball nang. Basin pa daig doon ay laing swerte. Mary. Sinuiti kong ay, padoong din he. Uy, nak! Dahil ba rin, ready na ka? Ha? Ready na sa breaks? Dali na. Sige tikong, masunod na ko. Si Digong. Ako si Magian. Digong! Oh, saan? Dayon juga? Niyan ako uy. No retreat, no surrender. Mary. Abiba lang, good. Ay, nag-abiba spikas. Natural. Anak yung kumabay ba ni mo? O gano'n may gala! Are you ready? Andam na ba ang tanan? Okay. O karon, ato magkasisayan kinig talang saon nga kompetisyon lalaki versus babae sa over the top, ha? Mga kaigsunan, magsadya ta, ha? Sige, meron si Brex, masiyar ta diri. Meron si Brex, wala si Mary. Masiyar ta! Meron! Hey, sa kalibo lang! Mudawag ka? Oh, good, para lingaw lang. Mau ba? Masiyar mo niya, doon kayo ta. 20 mil ba? 20 mil. 4. Breaks. Kwatong na wato. Aron dili ka magmahay. Dawat ko. 10 mil lang. Wow. Okay. Kasado, ha? Naglugro ka ha? 14. Dawat ko. Kung mo daog ko, 10 mil akong daog. Kung mapildi ko, 4 mil rin akong tahan. Okay? Papatik! Susungga natin kong! Okay, sugdan na nato! Porma na mo para sa over the top! Yeah! Kaniyot lang! Kaniyot lang! Oy, sir! My son! Are you ready? Yes, Daddy. I am ready. Combatant! Dade. Masyar ba? Dungagi bang pusta? Okay, sagong anak. Ha? Ni apay 50,000. Logro, Dade. 4. 10-4! Wanay mo dawat na sir, wanay mo dawat. Okay.
Kini nga to, lingaw-lingaw lang. Pero unique kining higayuna. Kayang usa ka lalaki ang akong anak kontra sa usa ka babae. O, tinood na, sir, tinood na. Sir, Rosan, sugdanan na to. Okay, sugda na. Ang over the top. My son Briggs versus Mary. Are you ready? Ready na ang doha? Ganin na lang ready. Mary. Ready na ko. Okay, Purba. Okay, pupurma. Imong kamot, Mary. Nia. Okay. Naog na! Tutumba! Unsa? Daog na! Di ba, Daddy? Daog na! My son. Kuan, tingali, di pa tingali, wa pa tingali kamudaog, wa pa man mo signal ang referee do, Briggs, wa pa. Di na mahimo! Daog na ko! My son, relax lang. Magpaabot ka. Diretso man mo. Tadi, bubuot mong ipasabot nga wabakol ni daog. Relax lang, my son. Magpaabot ka sa ihap sa referee. Mamintaha man ka, Bricks. Diritso man ka. O pa gani ko makahunat. Okay. Hatagan di ka sa chance. Salamat. Okay, referee. Ayaw pagdanghag, ikaw, Tikong! Nagyaya ka lang! Sorry, Sir Bex. Niyon na pa na yun ka. Oy, tikas-tikas itong imo. Muya pa ko, contom stress. Taon sa una ka ba na tayo? Okay, sige na. Kung sa pay, gipaabot. Ginawa sa mo. Ginawa sa mo! Tikong, unsa ba tayo nag-anan-anang Mary, oy? Pasay din na siya ng kayang. Tanaw ko na yung bayhan may bulin siya sa utok. Digong, Tanaw na ito og asa ko ito niyang hambog. Digong. Magtutingali na siya nga labaw pa siyang udit. Ha? Kisa ba nas udit, Digong? Katong bagyong udit. Unsa? Sobrang hangin anang bayana ba? Sobra. Hala, no? Okay na mo, ha? Okay na mo diha, ha? Unsa ba? Ready na ta? Ready na mo? Kay mo ihap na ko. Ay, nag-ready na sila! Diyan na kita. Magpadukol ko dito. Ay, paduol ta, oy! O, tara. Okay. Sige. Pwesto na mo doon. Breaks! Pwesto? Daibre, pwesto na mo. Sige. Nakara. Okay, gunitan kamot, Gunitain mo sa kamot, ha? Nakara. Pwesto na. Purba na. Okay, mo ihap na ko, ha? Kaya, kung tanay mo, ana, kana, mo ni sakto. Dili pa rin gininag ditso lang ni mo, Sir Brex. Okay, ready? 1, 2, 3! Fight, my son! Fight! Sige ba? Fight, Mary! Fight! Ay! Ni action lang! Hirig ang imong bukton! Bawi! Kana! Bumalik ka sa ba? Karon ikaw na sa Sige! Bahagi ang kamot! Yak sulay hirig! Ang imong bukton! Bawi! Nabita na di mo! Karon, ikaw na sa ihapag! Ikaw na sa ipitan! Sige! Para matumba ang iyang kamot! Patayon! Kana! Reaksyon na kanak! Mouse! Maisan! Bawi! Sige ba? Tumbahan yung kamot! Tumbahan ka! Miyarag na! Mauna ka na! Tumahan! Kana! Sige ba? Hapit na! Para, pili na babae na, wala harap na! Patayon! Laban, Mary! Laban! Bawi! Dili ako sa buyan, dili apa!
Dili! Dili! Mr. Santos, pugi mo ka na! Pugi mo ka na! May saan! Dali! Ay, bubuhi ko, Daddy! Bubuhi ko! Okay, ikaw, Mary. Dali, dali! Oh, dali, dali, dali! Ay, Mary, daog ka! Daog ka! O, ano kaya nga, Digong? Asa na, ha? Oh, dali, Mary. Oh. Dati pa, uy! Nagsige pa mo kagakos na ako. Ha? Yagi palayo talang ka ni Kuan, ka Bricks. Wa na siya, oy. Gigoyo din ni Sir Santos. To, no? Buhiin ako. Sorry, ha? Ang saludo ko ni mo, saludo ko ni mo. Nga naman, Tana ko, saan ka? Babae ka? yabag ka? Ano, unsa di ko si mo tanaw, ha? Iluping ni mo sa Bricks. Nausa ka lalaki. Kumpiyansa lang siya. Maumuga ng anak og dato. Dili tigpas og bugat nga butang. Lahim ta pobre. Kay kusog batag mo sa bugat. Dito sa amo, budaro gud ko. Kadalaga ni paggunit lang og daro, bugat na ba yan, ha? Dito sa amo sa bukid, manag-ob ko ditong tubig. Unya, taguraha pagit kagalo ng among bitbiton. Unya, magkupras pagit mi sa amo. Alsahon pamganian akong kupras nga sinako. O kung mag-ugman mi sa among uma, marik ako gamiton, bugwal sa yuta. Tay, daray mo na ako. Tara. Okay mong premyo. Abiliba, congrats ha. Ay, salamat, Tiko. Biliba. Viral yun ni siya yun. Pinadaghan na di makatuo. Ngayon anak kakakusgan. Limar ka. Paghunad yun mo sa diyang imo siyang gitumba si Breaks. Ni kanta pag yung kag, we are the champion. Nakatsambalag, Tikong. Kikini, puslan man, pipildi ko. Kikini, akong pupusilon ako. Aro-aro matay ko. Kini. Maysa! No. Ayaw, Maysa! Pupupuslan man, bildi ko, dade. Papapakamatay ko, dade. Pupusilon ako. Akong kikini! Di juga kakabugong na ko, dade. Maysan! Ngano wa ni buto? Maysan! Babasagdi ko dali. May matay ko. Maysan! Ngano wa buto ang 357 ha? Ngano wa di buto? Maysan! Ayaw palabi! Ayaw kagol! Lagot ko dali. Uuwaw ko. Uuwaw. Kakasabot ka dali ha. Uuwaw ko. Maysan! Pero ngano wa man ni buto? Oy. Wait, bala! Maysan! Asang bala ini tadi ha? Asa? Akong gitangtang ang bala na. Kung dili mahimo nga magpakamatay ka, tungod lang kay napildi ka. Bisan lagot ko, ha? Kung naglagot ka, unsa man magpakamatay ka. Unya kung mamatay ka, unsa man. Ha? Nakabaos ka, uwa. Ha? Dadi. Kung magpakamatay ka, unsay mahitabo. Ilubong ka, kay patay na ka. Di nakakakita og nindot nga babae. Ha? Di ba? Gusto kang magminyo. Usaw man mo pagminyo kung patay ka na. Dadi. Dili ka angay mauwaw nga napildi ka. Ganun dili man mauwawa? Dili ka angay mauwaw. Tungod kay maumay atong ipatuo nga ang imong pagkapildi. Imong gitoyo. Nagpapildi ka tungod kay... Tungod kay unsa? Nagpapildi ka tungod kay naluoy og nahigugma ka kang Mary.
Ha? Mao kanay atong ipatuo sa mga tao. Og tungod ana, makatuo yun sila. Kay nakadungog man to sila. Nga imong gi-offeran og kaminyoon si Mary. Dili ba? Oh, yes, Daddy. Yes. So, kung nakadungog sila, nakasabot yun sila. Kung atong ingnon, nga nagpapildi ka tungod sa imong kaibog kang Mary. Bitaw, no? Kukorek ka, Daddy. Kukorek. Mauna, nga dili ka angay magpakamatay. Sorry, Daddy. Karon! Unsi na lang ang nabilin. So dunay dili maparisana ni nga tuang over the top ron. Unya ang buhato na to ani, bunot-bunot lang ta ha. Kinsa to makuha or makakuha sabay, may mag-waiting, magsangka sa 5 kaparisan, waiting siya ha. Okay? Dunay usa nga magpaabot. So, humansa na po kaparisan, ang mahabilin sa 5, plus usa na lang kabay, mahimong unom. Unom na, so pari sa sila. 3 na kaparisan, okay? So, human sa unom, 3 na lang mahabilin. O, kaki gihapon. Magbono tapod. Aduna yapoy bay. Kinsay mo daog. Sa usa ka parisan, mao'y musangka sa waiting ng daan for championship, okay? Dili ba championship? Tikong, Sir? ang mahabilin, nga usa, maoy musangka kanako. Si Mr. Santos mo, mo na mo. Sige, okay. Mauna. Sakto di ay. Nakasabot ang tanan, ha? Gusto ko, Tikong. Sige. Susugdan na to. Bunot din ko. Sugda na. Okay, sa'yo makakuha sa bahay. Waiting na siya, ha? Okay, patik. Sige. Okay. Sugdi na. Bunot na. Paabot na sa mga uban, ha? Sige, bay. Bunot na mo. Nakayang. Hoy! Murami sa sige makagbarong niya. Sulti diri, oy. Usaman, di ka kasultiyon? Kaya patako mo lang ko ng baba ni mo, na eh. Ayaw ko patakuman, dong. Ano patakumon magkunin? Dugay magkakariyaw-yaw niya. Tiha ko, oy. Dugay pa din na mahuman ko. Paabot lang di, oy. Dugay magkakariyaw-yaw. Ang uban lagi kay dalira lagi. Pero ang imong paagi dugay mo Ay, na, oy. style din ako. Masay nga ni mo? Style ba, no? Aw. Ako ning Rolex duwa. O kay nangapil ba ni sila? Di sila magbuot sa serman. Ay, unsa gudi ay. Bay. Ay, salamat. Unsay salamat, ha? O sa man din nakuha ni mo, salamat ba ka? Bye ako. Kinsay bay, ha? Ako. Manghagis na sad ka? No. Dili. Okay ra ko. Mary. So, ano ka masuko nga napildi ka? Wawa, Mary, wa. Drama ra to ako, eh. Pero, gitoyo to na ako. Nga, mapapili ko ni mo. Babae good ka. Unsa? Gitoyo na ako nga, mapapildi. Tutungod kay, ibog ko ni mo. Uy, mao ba? Salamat kaayo. So sorry ha, kato gituok di ka. Acting lang to. Papagpakyaw lang to sa mga tao ba, papahugyaw pod. Maayo nang nandun ay thrilling panagsaba, dili ba? Thank you, ha? Tikong. Susog din ang next round, ha? Aron mailan, kung kinsay makigsangka kang dade for the championship. Ang mo challenge kang dade. Sir, also man, sir. Sa plano ni mo. Agad nagyo ko di mo, sir. Ikaw magatag premyo ko. Sugdi na, Tikong. Yes, sir. Sige, purman mo. Kaya na, sir. Santos, tanaw na. Kinsay sige na. kontra ni Tikong. Ang kontra ni Baydigong si Atlas, sir. Okay. Purman mo. Ready na mo tunad. 5 kaparisan, ha? Ready na?
Ready na ba? Ready na. Okay. Uy, kabong uban, tingog mo niya. Ready na ba mo? Ready na. Di mo tagang tag sa klibor, na? Okay, standby. Muyab ko katulo, ha? Sige, kumot. Kana. Kana, ready. Okay. Sige. Ay, sa mo bang usog, ha? Ready. Muyab ko katulo. 1, 2, 3, stop! Laban, Digong! Hunat! Sige! Nako! Nakusgan man kayo sa atlas! Hapit naman ito mga imong kamot, Digong! Bawi! Bawi na yun! Kana! Bawi yun! Sige pa! Si Digong. Kanya! Hapit na, Digong! Hapit na! Kanya! Hey! Daog! Si Digong! Congrats, Digong. Bidaog ka. Salamat, sir. Sood ka sa Magic 6. Sood ka na. Sige na, bunot na ta, ani. Bunot Okay. na. Okay, bunot ta, Apil bunot. kag bunot, Miri, ha? Kung kinsay mo kontra, apil ka, Miri. Sige, Tikong. Mukot na ko? Sige, kuta. Bunot ta. Kana, kinsay kontra ni mo. Bebe. Kinsay kontra ni mo. Onyot agta. Unyo? Urbida, no? Si Unyo, tagta. Ada kong tao. Urbida. Ako na sabi. Ikaw pa, Digong. Kota, Diyan na. kinsay kontra ni mo. Si Turo. Kas kapulos mo na mga kusgan yung mga kontra-tao, noy. Pero sige lang, okay lang. Sir, usaman, sugdan na to? Sugdan na. Sugdi na. Aron, mahuman na. Sige, purman mo. Tulungan ka pa rin sa purma! Kaniyot lang. Og, tulo ang mahibilin. Ang tulo nga mahibilin. Donay premyo nga tag 5,000 pesos. Yeah. Kadungog mo, ha? Sigab yung mata ninyo, ang tingog-tingog. Usaman, ha? sa Magic 6, sir. What day premium? Ang tulo nga mahibilin. Donay tag 5,000. Kita niyo? Ang katong tulo nga mapildi. Donay tag 3,000 pesos. Ay, kada, okay na kayo. Kita niyo sa ka magyatago ni Mr. Santos. Sige na! Sugdi na. Purman mo niya! Yeah! Ni Daog yapon si Digong. Congrats, Digong! Salamat, Rangkeng. Daog sa Mire. Hala, tulo na lang sila ay. Tulo lang sila. Ang nabilin, Mos Digong, Mire, og Siyakal. Sige, bunot. Kinsay man kaangko sa bahay. Bunot na yun! Mire! Bebe. Bukara. Okay. Kinsa man, ha? Kinsay mo kontra? Wow! Si Digong! Si Bay Digong? Siya nga akong kontra. Bay Digong, imong kontra. Mire. Kisa. Mire! Kisa kontra ako. Mire! Ako lagi Digong. Nga matragod. Ikaw, mo'y makontra na ko? O gani. Ahag na lang. Okay, sugdan na to. Sige. Sangka na ta. Okay. Mire versus Digong. Sangka na! Si Sir Santos nagpadong dere. Sir! Basi doon na siya isulti. Kaniyot lang. Kinsay magsangka. Kami, sir. Baiti kong sulti, sir. Sir, sila Mire o Sikohan, sir. Bay Digong, sir. May kontra. Oh, come on. Digong! Babae ang imong kontra. Tinaw na, sir. Babae, pero di masad sa yun. Nakasurvive ko na siya pila ka kontra niya. Mga lalaki ko. Daog siya. So, dili ni mo masayon sa'yo ng kinis Mary. Ikaw, Mary. Makigsangka kang Digong. Mo giveaway lang tingali ko, sir. Unsa? Mo give ka, Mary?
Ay, barkasultion. Si Briggs, murag niya ni bangon. Murag niya supa. Dade! Kadali ni bangon lagi. Oh. Ikaw ha? Dili ka makiksangka kang digong? Dili lang, Bricks. Pagiksangka niya. Kaya anak ko mupusta ni mo. Ayun na. Giveaway na ko. Ikaw na digong ang makiksangkang iyakal. Wate mo na, give me Mary. So, ang sunod magsangka, si Akal o si Digong. O ang mudaog may mo challenge ni Mr. Santos. Sugdi na. Kay gusto na kong magpasingo, Tigong. Sige. Yes, sir. Ikal. Uy, warm up na niya. Kamo, bay Digong, warm up na niya. Daan, bay. Yakal, unsa ba ka? Niinom ako kang energy drink pinda sa timo, oy. 15 minutes sa tabrix, be. Ha? Nganong wa makabusukol kang digong? Ayaw lang nang, uy. Di na ko kaya. Uy, anong dili man nimo kaya? Nga ang uban gani yano ramang kay nimong gipilti. Basta kay dili na ko kaya ng... Naunsa. Mary. Oh, Uy. Bricks! Maro ka ha? Wa ka musukol digong? Ay, wa na lang. Klaro man nga pildihonon ko. Unsa? Pildihonon ka? Pildihonon ko eh. Mo nga, wala lang ko ni padayon. Pero dili na ako. Nisukol ka? Gusto mo ko makigduwa sa taong gwapo. Sama ni mo. Tinuod ka, Mary? O, lagi. Nisayaw ag ako kasing-kasing nga nakabati sa imong sulti, Mary. Nag-tiktok imong kasing-kasing? TikTok, korek ka, Mary. Nag-TikTok ang akong kasing-kasing. Pero, imog yung kong gituok ganina. Sorry jud kayo eh. Nadalag ko sa akong emosyon ba. Pero aati ka to. Dili maguto atik, good. Kaya hapit mo kumamatay sa mong pagtuo. Gusto gani kayo. Ay, atik ra lagi to. Ibugod ko nimo. Iibog ka niya, Bricks? Oo, ibog ko niya. Ako na pangasawon. Titinuod ka, Bricks? Oo, lagi. Basta sugot lang ni si Mary sa ako. Dili yun ni magmahay. Nganong dili mo ko magmahay? Kada adlaw, libu-libong kwarta ang imong ipon o imong madawat. Unsa? Kada adlaw, mag-ihap kag kwarta. Tagtunga sa milyon. Ang labing gamay nga imong ipon o matagabi. Doon na kay madawat nga 10,000 pesos. Ano? Unsa? 10,000 matagabi Sa ato pa kun hala no. 30 ka adlaw, kung 30 ka adlaw times 10,000. 300,000 ang imong buwan. Unsa? Oo. Mauna ang tinuod. 300,000 ang imong buwan. Asa mo ka mangitaan ang kwarta? Laoy kadako no. Miri higayon na. Pagkahayahay ni mo anak. Yes. Di lang ko ana, Bricks, oy. Unsa? Imo kong balibaran? Oh, come on. Balibad lang ko ana, Bricks, kay peligro man itong kinabuhi, ana. Anong peligro man? Na, tulison ta, ana. Aw, patay ta. Unsa? Sugda na to, panagsangka ni Digong, kung di Akal, sugda na! Digong. Masahian na nato, bi. So, masayan. Ayaw lang masahi ko. Ay, para pakondisyon ba? Ayaw. Okay ra. Salamat na lang kayo. Kahanggaw ni mo. Ikaw pa'y offeran, ikaw pa'y balibad. Maikog ko nimo. Ayog ka ikog, ikaw madaog ka. Makatag sa kagbalato na ko. Ayaw lang lagi. Lo, kutihik buya ni mo. Mula sabi sa kong kaluha no, nakaban na ni mo. Unsa? Digong! Asa man? Ready ka na makiksangka kang yakaw? Ready na, sir.
Sugdi na, Tigong! Dade. Ang mudaog anan nila, may musangka nimo. Yes, my son. Sa imong tanaw, kikinsay mudaog anan nila, dade. Balagin sa'y mudaog nila, my son. Andam ko. Mupustaon ta ko, dade. Ay napagpusta. Diba sinog imo na sang iparok ng imong o. Dade. Uy, dade. Doon na niabot nga, nindot ka auto. Aha. Kinsa man ka ang niabot? Uy, nigawas na si... Nigawas sa siya, dade. Si Mr. Geraldo. Kini, may kainian ng hanggang dako. Maunay tag-iya sa yuta nga imo untang paliton, dade. Yes, my son. Magkasugal mi ini karon. Ako nagdali, are. Ikong, arot tanaw. Salamat kayo, sir. Napusta. Wati nga rin, sir. Okay. Si Bay Tigong. Yan, bro. Bay. Bay Tigong. Ano? Naimpusta, bay. Naimpusta. Pusta Santos. Ato siya yakal. Ato siyang upusta ni Yakal. Pilay pusta? 5 bilyon lagi ko, no? Unsa? 5 bilyon niya pusta, bay. Niabot man ko no imong pinanser si Mr. Leonardo. Sir. Pusta siyang yakal. Unsa man? Pusta kang digong? Digong versus yakal. 5 bilyon pesos. 5 bilyon? Sugod ka, sir? 5 bilyon? Kasani mo, sir? Unsa na, my friend? Mr. Gerardo. Udawat ka ba? Sagi masyar niya 5 million pesos. Ari mo yung pustang yakal. Kontra sa imong tao nga si Digong. Ako, kastan. Sir, sugal ka, sir? Alikong. Very good. Aron thrilling ang duwa. Ako pusta, pero ito di ga imo kwarta. Unsa? Ako di 4 bilyon, so sa ako ata sikis. Ikaw nagawa sa imo kwarta, aron kana ato pagunitan sa kasado. Diskumpiyado ka, Mr. Gerardo. Mas maayo ka na kita, aron ikaw daog pa na yun imo. Mauba. Ako pagawas ako kwarta, basta napot imo kwarta, ikaw pagawas po. Dade. Bugero ning tawhana. Ako dire hambog man, ako lang padiguro, nga kana wala pago. Oh, come on. Insulto mo ako. Tiri ka insulto, ako sulti tinood. Kay ako, tiri ko gusto, kana doon na tao suko sa ako. Kana kinahanglan, ako. Pilihatag ako dayon, basta ako pilde. Okay. Magkasado ta. Magkasado kita. Okay, basta ikaw pagawas ni mo kwalta. Okay. Okay na, ha? Pila man, pila may pusta yun ninyo, ha? Kaya ako ning tipunon yung kwarta, ha? Arilan ako inyong pusta, be, ambi na, be. Wako'y salig ni mo, Tigong. Uy, gino. Arilag na nako, sir, be. Ako'y kupot ang nagkasado. Wako'y salig ni mo. Kaming duha ni Mary, ang mukubot na, de. Kamong duha ni Mary. Sige, sugot ko. Sagot ko. Sugat lagi. Sugot sa siya. Kamong duha ang mugunit sa kasado. O niya, kuhaon na ko ang kwarta sa akong sakinan. Kaniwa. Mida, no? Sir, dako naman tingali kayo ng inyong pustawi. Kana wala problema. Okay na, klikong.
Watch out. May pinustahanay kami. Yes, boss. Unsay resulta? Agad mo sa akong mando? Yes, boss. Bantay lang mo. Okay? Human ani, muduwa ako sa over the top. Kinsa ang mananaog ini, mao'y mo sangka na ko. Batik, boss. Paabot mo sa akong sinyas. Okay. Yes, boss. Very good. Sige. Bantay lang mo, ha? Ilha ang mga tao nga akong kakontra sa sugal. Naa si Mr. Gerardo, ang numero 1 target. Ug ingon man si Digong. Yes, sir. Yes, sir. Paabot mo sa akong sinyas. O sinyas gani ko. Nga badlisan ako ang akong liog. Sinyas nga putlon ang liog. Mauna ka na. Batik, pitbull. Batik. Mabalik na ko dito, ha? Kay may kasado kami. Alam mo lihok sa higayon nga ako na ang makigsangka sa over the top. Oh, pitbull. Diha na ka mo mga mangag sa ilong. Mga kauban, relax mo. Di sila madlok na to kay ang atong gisulog, nagpatig kita. Ang pagsabot niya ng mga tao nga nagtanaw na to, nakita na sa gobyerno. Magtuol sila nga mga pulis kita o mga sundao. Okay. Paabotas sa sinyas. Yan na, Mr. Gerardo. Okay, cop. Kasado, nag-5 million. All right. Kami ang mumugkupot sa kasado, ha? Kaming duwa si Mary. Ako sukot. Kiyawan mo ko, anyway. Nga naman. Lima ka dagko ang kasado. Saan naman? Hindi naman na gusto. Relax lang. Hoy noon, marag malinaw naman tingali. Kaya doon naman ko nakita nga, doon na niabot. Siya may mewat. Hindi ah. Ay, para. Mga nagpatig. Tarawa. Masundaw na sila, di ba? Beti kong, Hmm. lain ang kubas dukan ko. Usa? Masibot, may pasabot, pwede ko. Usa? Basta kailangan na ako pagduda. Bista, no? Kaya gano'n blagi usay pagduday mo? Bantay lang, ha? Bantay lang. Kung paniniusab ang mga lihok niya na matawaran. Okay? Digong! Nana. Nana kasado. Oh, Mary. Pero, apel ka, bantay lang. Ngano? Ando na yung mga nag-uniforme nga bebot. Naasoy, tanawa. Kaya sila kabok. 1, 2, 3, 4, 5. 5 katao. Panidi. Oo, Digong. Ikaw, Sir! sugdi na ang duwa kung sangka nila ni Digong. O niya ka. Oo, sir! Okay, sugda na! Sige ba? Hunat pa kayo, Yakal. Hapit na! Gamay na lang ang kuwang. Kana! Sige ba? Gamay na lang! Hunat, Digong! Asahan balik mo kamot! Sige pa! Kana! Inari na libalik! Sige pa! Pungi, Yakal! Pungi! Sige! Gitara! Ipaubos! Kana, Digong! Kana! Sige pa! Nipabor na nimo! Biraha, Yakal! Biraha! Sige na! Dali na! Murag madana ang imong kamot! Hunat, Digong! Hunat pa! We are the champions! We... No! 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 Ako lipay kita daog ikaw. Salamat, sir. Salamat, sir.
Salamat ka. Congrats, Digong! Salamat. Tanawin ako. Ganina ba, pilyonon gyud ka ato. Hapit to pildi. Nang kayang, padong rin. Nang kayang, di ka palipay na ko. Congratulations dong ha. Digong Katuboy, walang kupas. Daog yung ka. Salamat kayo. Katsamba lang, katsamba. Ay, tsamba ba ay? Di ba? Ang kung amo, nangitan na sa kasado. Dapat Ala. na rito, napakunta na kasa ng kasado. Akasato, asa na? Sir Gerardo, di ano, sir, oh. Di ano yung taog. Di ana ang inyong daog. Salamat. Congrats, Digong. Salamat, Pero- sir. Salamat. Ayaw na paglipay. Hindi pa tapos ang laban. Sagan? Ni apa ko, Digong. Sir, Congrats, my friend. Mr. Gerardo. Tikyo. Doblada ang pusta. 10 million. Kami na ang magsangka ni Digong. 10 billion? Yes. Okay, deal! Laing pusta. Usa ka na, Santos, ha? Isugal nimo ang imong yuta sa bukid. Kung mapildi si Digong, ako ang marag-iya. Sa imong 200 kung 200 hectares. Ako, ikaw mapiltes? Kung ako'y mapildi, imo usab ang kayutaan ko dito sa itong ngayuta. 200 hectares. Ikaw ang manag-iya. Ikaw, o saman, kaya? sir. Sokte, kaya ba? Kay ako sugal sa ako yuta, sa pula yuta. O sama, kubati pa, ikaw, ha? Di? Ayaw lang, sir. Ayaw. Sorry, Mrs. Santos, ha? Kaya di sugot likong. Oh! Nagpasabot. Nga pildihunon ka, Digong. Basin, sir. Mao nga, di lang ko gusto mamong ang yuta ni Mr. Gerardo. Tungod lang nako. Pero, pupusta siya nimo. Sugot na lang. Ayaw lang, sir. Ayaw lang. Mapildi siya. Nagpasabot ba? Nga dili na lang ka mo sukol. Nagkasado na ba mi sa kwarta? Dili ba, Mr. Gerardo? Nagkasabot na ta. Tag 10 million ang atong pusta. Ano okay na kwalta? Harot na ako sukal. Ako taog sa puhunan 10 million. Nan, unsa man? Surrender ka, Digong? Ay kubrahon ko na lang ang akong kasado. Kubrahon ko na lang. Ayaw lang, sir. Duwa na nato. Kung mapildi ko, mutahan si Sir Gerardo. Ipaagi pag ay duwa. Natural tinga, sir. Ipaagi ka na to sa duwa. Wala sa man eh. Sugdan na nato, sir. Sugda na! Sige. Sugdan na nato. Okay. Sa man mo diha. Purman mo. Kadiyot lang. Warm up una ko, Digong. Pila ka minuto, sir. 5 minutes. Digong, tanawa. Nagkatag-katag ang 5 katao nga nag-uniforme og fatik. Medyo. Palayo. Manong maka na? Bantayan ta lang. Pabida. Pangyawang na pas bay Digong eh. Nga naman. Oo, siya masulti. Ang anong pangyawan siya. Asa ang iyang tugod ko no, pabitayan lang na to. Si Digong, tanawa. Naglantaw usab si 5 katao. Dade, kaya ni mo si Digong? Wa pa mataw sa kalibutan. Ang makapildi kang Santos. Dade. Sa ako lang pangan, why makapildi. Kay Santos nagod ko malaan. Dade.
Ako ang mudaog, Maysan. Iki-o. Ako, Maysan. Digong, unsa man kaya nimo? Hala, wa para bagyod na mapildi si Sir Santos sa maong tornilyo. Kini nga ako ng kayang paswerte lang. Ah, ay, nana, nibalik na siya ay. Sige, diya ka naman. Hala, mudaog ka siya batok ni Mr. Santos. Abay, impormanda niya, abay. Abay, digong. Kay Nanas Mr. Santos, oh. Bantayan ang itingali palian kasi mukto na. Sama sige buhat ni Mr. Santos sa iyong mga kontrawa. Bantayan. Oh, mabay tikong. Sige. Sir. Andam na ka? Yes, sir. Posisyon na, posisyon na. Digong. Sir. Okay na, sir. Sir. Nagunitay na ta sa atong mga kamot. Yes, sir. Ug piksaton ko ang imong kamot sa mainip. Padayon, sir. Wa mo pingit ang iyang naom. Kusgan kayo, sir, no? Gupukon ko ang imong mga kamot. Pinaagi sa akong pagpislit nini. Ni gawas ang imong mga ugat sa naong, sir. Tigong! Sir, saan? Ihap na tani, ha? Oh, no. Saan? Ihap na ta? Tres, kaya pergunto mo siya, Uno, dos, tres! Bay, pugong, bay! Hindi ko mabibak, kaya ako, very, very. Pugong, Digong! Pugong! Miharap na imong buktan! Miharap na! Pugong! Hapit na! Hapit na! Barang milyon na Digong! Yan ang kabukton! Wala. Pildidas Digong, gamay na lang yung buwang. Huwag na! Natulala ng insik! Digong, bawi! Digong, bawi! Ano, mga igala? Nakita ninyo, ingon sa hapit na mukapyot si Mr. Santos sa lamisa. Puwar kayo yung mga mata. Mata naman ang iyang daong di ay, mga igala. Mugawas ng bayo yung ugat sa tatanawa. Samtang si Benigong, nipugong lang yung mayo. Wa siya kabangon sa iyang bukton. O gamay lang kay kuwang matungkad na sa lamisang iyang kamot. Gamay na lang yun kayo. Bawi, Digong! Bawi! We are the champion! We are the champion! Oy! Hala! Na! Oy! Mitoy ako ang bukto ni Benigong! Mitoy! Tanaman nyo! Miulat! Sinigong! Kusong kayo ba? Oy! Nanay nga na nabawi ni Benigong ang iyang kamot! Nisaka kini o gaing o sa gipugngag mayong Benigong! Tanawan na na! Iwas na kayo, Digong! Sige pa! Sige pa! Nangusok kong mayong Benigong! Wapa! Wala! Wala! Nisaka na! Ito ni Benigong! Alaman na ba? Babawi ba? Kakakakada! Ikaw na san? Nagkapagurta na eh! Kakada! Sige! Hapit ka! Papil dili ko! Pupugong dan! Pupugong! Diniunan na sa sisligong! Kala! Sige pa! Sige pa! Kala! Kala, Digong! Kala! Kala! Yes! Pipipil na si Dante! Bitaw! Mission niya sa speedball. Atak! Okay! Tara! Yay! Daog na, daog! Yes! Nakadaog ka, Digong! Kalipay
ano, sugal mo. Ha? Kuha po sa, kuha kita po sa. Silping ibinis, kuha po sa. Ayaw ni ko ah! Kuha kini, ilagay ko lang sa si Bricks. Okay, kung ba ng kasano, ilagay ko. Ilagay ko ang kasado! Ayaw ko ha! Sir! Ayaw! Kan ko yung kilip. Ayaw po sila! Ayaw po sila! Matay ka. Hindi mo ka na bahay mo. Haba, sir! Haba, sir! Torang ni Kuwas kasado! Nunti ka! Aksyon na siyang sakay sa motor. Doon lang ko niya. Di sakay na siya sa motor. Hiya! Dili ni mo makuha ang kwarta! Gusto ka kang mamatay ko ka? Kusilo, tikap! Mo datang to! Pupulay ka po! Dili ka makalayo! Gok nunti ka! Ay, usa ka tao ng uniform na ibunod siyang armas! Taysa, labayo ko sa bato! O, dahon sana! Ha! Igoyang ko! Ha! Hapanay! Hapa! Hapanay! Hapa! Dadi! Pasalipod ka lang. Dadi, tingalig mamamatay na. Hilom, pasalipod ang diha. Alam, dili ta maigo sa saag nga bala. O, dadi. Asa na si Digong? Yung kuntong nidool niya, dadi. Mamatay siya. Kinsa may mamatay, dadi. May lain pa. Si Digong. Dadi, o si Mr. Gerardo, wala na ako makit eh. Kinanglang mamatay usab siya. Pero, wala naman diyan. May siya sa atong mga tao. Mao ka na sa atong mga bulldog. Dadi. Di kong asa na mas Mary. Igukon ang kasado na eh. Ratol na tayo eh. Patay kang bata ka. Kalitaan eh. Bida, si Pedigong ka. Nakadagan ba ka? Ano yan din eh? Paano? Dabay! Diday! Dali kayo siya ka. Nakaroll off sa... Wala, tago na yun. Bakit yun ang tuyo ng mga tawar? Kinapatay na ang lilit ko. Diya ka lang, pasok ka lang din, Mr. Gerardo. Ayaw pagawas. Diya ka lang, ha? Ikaw asa ka? Ilahang nagmasak para ko ka nang namusila to, ha? Usa? Kana usa o Pundo ka bandito, lang, ha? pundo ka lang. Diya ka lang. Ato, kana dagat lito. Ako dili pa gusto patay. Di pa ko gusto patay. Nasa na Peter. May armas siya. Yan nata. Ako kiningit siya. Ano yan? Oh! Napapato siya. Klaro, naasa na Peter. Pagkita kay bukaan ka sa mga. Ngunay kong masih may makitaan pa ako siya. Kalit kong gawas. Kaya, tiunan ako siya sa kong armas. Wait daw. Asa ka siya? Tignan sa Digong na. Una ko siya may go. Taligay nakadive o niroon pag yun. Asa ka siya? Ano yan ako? Yan! Yan ang karang ang ibong armas. Kung kinit. Akong tuhon. Gusto man, gusto kang makikita sa imong amo? Kinsang ang amo. Si Satanas. Sungkol ka na mo, mga pulis kami.
Oh, mga pulis na. Asay mo ID. Mapriso ka ni mo gibuhat ako. Hanggang kong magpapiso. Ang importante, dili ka din biktima sa mga taong impostor. Magpatuo mo nga mga pulis ka mo. Akong tuhod. Sa Kasakit. Nipadugay, tapos ang matrikanan sa pulis. Ang tinuod ng mga pulis na titawagan ngayon ni Sir Gerardo. Dadi, asa na sila, ha? Ilong, diyan sila sa atong dool. Ang duha ka bundok Asa sila? ay lang pagsaba. Pitbull. Yan mo. Tiyo ni kami sa inyong almas. Lihok na. Oh, Pitbull. Ano yan? Nagtiyaw na kami sa among armas tumong kaniyo. Oh, Guniti. Himo akong hostage. O mugawas kita. O manduan niyo sila nga magpalayo. O dili kita hilabtan. Dadi, nga naman niya? Ay napangutana. Ipatuo na to nila nga inyo kaming gi-hostage. O dili sila manghilabot kaninyo. Klaro? yes, sir. Sige. Lihok. Maya, tagsayim eh. Ikaw ang mutiyon ako. O ikaw. Mao ang mutiyon nga to Rex. Ako sabi, nagkapos ni Musa? Oh, nagapos na ako. Ang gatawa. Gigaid ako sa may kahoy. O ba? Sumaran ka to siya. Napos sila ako sa tuhod. O, kuan, doon ay may usag ganina ba nga, milan nito ta siyang armas pero naigo sa akong paglabay sa bato. Awa na ako makita. Ay, kumpiyansa. Oo, okay bay, way problema. Pagitawar ako, lakip na si Mary. O, iyar mo gina ang kwarta bay. Ikukuto niya, katong gadas kwarta. Sige. Diyak na. Bida ni Kilkaya. Ilang mo gidako po sa tagon, guboto noon. Purbida, kinsam ka rin mga tawanan, no? Wa ba ka rin drama kataon? Aron dili lang makatahan sa kwarta. Gidakop. Para di makatahan sa kwarta. Oh, buisit! Wala ko kasunod na ako ang babae, bullshit. Mayroon. Kaya nakapalayo na ko. Simal ko na dagang kurta. Kinagkasado ako. Bahala na. Ang importante, niyan ako kurta. Kwarta. Ay, babae nga naghiga. Huway sa puta. Nagmura lang. Nag-short. Sama niya, humog na mga babae. Pero doble swerte. Kwarta na, may chicks pa. Karoon ka, dulo na ko. Uy, kaisi sa kabanit ng bayan. Umog tingali ka ni nag-ubo siya akong walingon. Miss dali dali Kini! Adi mo na! Pagkakupi ko na ko. Bakbalitan ako. Hiya! Teka. Ano ka? Nagpapalaman ka na po. Please. Bukanti ka mo. Oh, kini. Kailan sundang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Digong Kanto Boy! Sugilanon ni sinuwat o ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Spinner, Randy Nacorda Tayad. Audio Editor, Jeffrey Gabonada. Soundman, Aldwin Nacorda. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama. Mga to listeners, ang part 12 sa Digong Kanto Boy, no, niya git-git na gyud sugod ang background na to. Muna ang paabot na pud mo sa sumpay ani pohon mga sunod semana patingali. Unya
Mag-edit po kog sugod sa kanang No Limit ang Iri, no? Part 8. Agong taon lang din ako ni, gamay-gamay na ko lang, agong taon lang na. O taas ay gihapon eh. Taas pa rin gihapon, murag ko naka-part ko ang upat ng tingali. Tag-as gihapon mga kalisteners, no? Kitaas mo guning drama agad, no? Taas og music, pero taas pong drama, nga taas yun siya. Lahat ng digong, mubo ng drama, music, rin taas. Pero kini No Limit ang Iri. Taas siya og drama, taas puro background. Ato lang gi-edit man hindi na tantong niyo manang konsumo kay oras pero taas gyapon. Kaya abot og 2 hours kape no. Nya punan pa sa kong vlog samot 2 hours kay kape. Nya kini digong kay mubo naman. Mubo ra o sang oras sa kape ni. Naisahay gani di kaabot sang oras. Labi na og ang drama mubo ra kayo ang music rin nagtaas ba nga na. No? Nay moabot og bita na lang tungtong isang oras kapen o isang oras baka kaysa di kaabot isang oras na di nahitabo na nga dili moabot isang oras tungod sa kamubo sa drama ba sa lang script dialogue mubo kayo nga maabot lang 1 hour kapen tungod sa akong vlog no mo to kalisteners no kay ngit-ngitan sa itong background mo to mga kalisteners salamat sa papaabot ug pagpamino sa itong mga drama mag-intro vlog na ko mangita og pwesto tong bikas magpasigat ag suga no mag-intro vlog para sa Nanay Rosa part 6 na ta sa Nanay Rosa. Okay mo to mga listeners, thank you so much for watching and for listening. Amping mo kanunay mga listeners. God bless us all.